You know what will be happen in the last days. Maigsoon, ang gubat sa nasod batok nasod, itabo na siya ang pagpagsa sa mga mini ng mga propita, sa mga antikristo, bisan pa mga igsuon sa mga kagutom, linog, kaning kainit sa kapanahonan na to karon. Ba't kabulo mo maigsoon kung saan ang pinaka-worst na mahitabo before mo balik ang Ginoo? Mabasa na to na siya sa 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 6. Timan ikini sa katapusang mga adlaw moabot ang mga malisod nga panahon. Ang mga tao maghuna-una lamang sa ilang kaugalingon ug sa kwarta. Pambugiro sila, mapahitason, bugal-bugalon, masupilon sa ilang mga ginikanan, dili mapasalamaton ug dili Diosnon. Wala sila'y kaluoy, walay puangod, tigbutang-butang, mapatuyangon, mabangis, madinumtanon sa maayo, mabudhion, mapasagaron o garbuso pag-ayo. Palabihon nila ang kahilayan kaysa Dios. Magpabilin silang relihiyoso apan isalikway nila ang matuod nga gahom niini. Likay kining mga tawhana. Pipila kanila musaka sa kabalayan aron pag-ilad sa mga makaluluoy nga babaeng nabugatan sa sala ug dali rang madala sa ilang nagkalain-laing kaotang kaibog. So ang mahitabo sa last days mga ison, ang pinaka-worst nga mahitabo, ang kaning mawala ang atong pagtuo sa atong buhi ni Dios. Mawala masalikway mga igsoon ang Holy Spirit na naa sa tuwa. Nakita nga nagasunod na sa Ginoo, nagabuhat na sa kabubot sa Ginoo, gidawat na sa Ginoo. Mahimo nga masalikway nato ang atong mga natun-an, ang atong mga naa sa tuwa, mabiya mga igsoon tungod na ipaglinlang sa yawa sa atong kinabuhi. So unsa man na siya maigsoon, magbantay ta kanunay kinahanglan magpispo lang atong pangunahuna. Naingon diya sa 1 Peter chapter 5 verse 8, pag maigmat ug pag mabinantayon kamo kay ang inyong kaaway nga mao ang yawa, naglibot-libot kaninyo sama sa leon nga nagmulob nangita ug tukbunon. So kinahanglan mga igsoon, magmabinantayon tas itong kagalingon dili ta nga magpatuyang sa atong kaibog sa kalibutan, sa unod kaibog mga igsoon sa kwarta, sa unsa pa ng kaibgan diya mga igsoon. Kinahanglan di kaya nato na siya kung dili mas mapatuyangon ta mga igsoon sa pagbasa sa pulong sa Ginoo adlaw gabi. Nagingon diya sa Joshua chapter 1 verse 8, kinahanglan nga adlaw gabi ato nga paklion ang Biblia, basahon nato para daghan tag matun-an bahin sa propesiya ug bahin sa mga mahitabo the last days mga igsoon. So, ang mahitabo sa last days mga igsoon, pagbarog ang kaning antikristo, kaning ingon nga siya mao ang Dios, nga siya mao ang modelo sa katawhan, mohatag siya og kalinaw, apan dili daay kalinaw ang iyang dad-on, kung dili kagubot pag-abot sa katapusan mga igsoon sa pagminarkahay. Atong basahon ang 2 Thessalonians chapter 2 verse 4. Nag-ingon diri, supakon niya ang tanan nga gipaka-Dios ug gipakabalaan sa tawo. Himuon niyang labaw ang iyang kaugalingon kay kanilang tanan. Gani mosulod ug molingkod siya sa templo sa Dios ug ang kuno niya nga siya Dios. Kinsa man ni mga igsoon, mao ni siya ang antikristo. Kaning giingon diri nga molingkod siya, mubarog siya sa templo sa Dios. Dili ni siya literal nga templo nga kaning iglesia sa Dios mga igsoon. Kun dili templo ni siya, kita nga templo, kita ang atong lawas ang templo sa Dios. Mo ni siya ang barugan. Kita ang gusto niya nga hisalaog gon mga igsoon. Mupuyo siya sa atong kinabuhi. Gusto niya ang kagubot, ang kaning pagkamahigugma na to sa nakalinlaing mga butang ni kalibutan na ang paghigugma sa kalibutan. Mo ni siya ang iyang punto mga igsoon nga hisalaagon ta aron nga kita mahilayo sa Ginoo ug unya mabalik ang Ginoo apan kita nahilayo na siya ha. Muna iyang mas dako nga punto nga naman ang impierno mga igsoon dili gibuhat para sa tao kundi dili gibuhat para sa kaaway nato nga Satanas. Gusto niya nga doon na siya kauban. Imagine katong nahitabo kaniadto mga igsoon dito pa sa langit mga igsoon. Katong si Lucifer nakigbatok ngadto sa Dios apan wala siya makakaya mga igsoon tungod mas gamhanan ang Dios kana kaniya. Doon na siya garbo siyang kagalingon, gusto niya nga labwan niya ang gahom sa Dios ug unya iyang gisuklan ang Ginoo mga igsoon. Wala siya makatugkad sa gahom sa Dios ug unya ilaglag siya sa kalibutan. Umuli siya ang nahimo karon nga si Lucifer, nahimo siya nga Satanas, nahimo siya nga maong atong kaaway mga igsoon. Nga mao ang tigdala kanato mga igsoon sa sala, sa silot sa sala mga igsoon ngadto sa kamatayon sa impierno. So mo na yang punto mga igsoon, mao na siya nga pagbarog sa Antichrist the last days mga igsoon. Siya ang dunay gahom nga maglutos ka natong tanan, mabalaan man o dili balaan. Imagine hitabo na kini mga igsoon sa panahon ni Job.
Sa panahon ni Job mga igsoon, iwad-an siya sa iyang mga bahandi, sa iyang mga kabtangan, sa iyang mga pananom, mga kahayupan, but wala siya mibiya sa Ginoo mga igsoon. Una siya pag-abot pud sa atong last days, sa atong generation, karon mga igsoon kung mobalik ang Ginoo sa dili madugay, kaya nag-ingon man siya sa dili madugay mobalik siya. Maigsoon, may tabo gyapon kini maigsoon nga kwaon ni Satanas ang tanan kanato. Gusto niya nga mapahilayo ta sa Ginoo, but ang nagkinahanglan diya mupadayon ta hangtod sa katapusan aron mamaluwas ta mga igsoon. Iingon diya sa Mateo chapter 24 verse 13, pan ang mulahutay hangtod sa katapusan mamaluwas. So tagaan ta og kaluwasan maigsoon, kaluwasan nga dili na makawat sa Satanas sa diha nga mopadayon ta. Ipag-abot mga igsoon sa pagbarog sa Antikristo, kaning nagpaka-Diyos siya siyang kagalingon, mubarog siya, ambot pasabot siya ang mukontrol kanato mga igsoon sa pagbuhat sa dili maayo. Kanang mga tawo mga igsoon nga mapatikan niya sa numero nga sa mapitas ka mananap, una iyang mga kauban mga igsoon nga mao maglutos sa mga balaan. Pero dili sa madugay mga igsoon, mubalik ang Ginoo. Nag-ingon siya diri sa Mateo chapter 24 verse 22. Apan gipamub-an sa Dios kadtong mga adlaw, kay kun wala pa, wala untay mabuhi. Apan tungod sa iyang mga pinili, pamub-an niya katong panahon na. So dili niya padugayon may igsoon. Kaya nga naman maluoy siya sa iyang mga pinili, ng mga katawhan niya mga igsoon. Sa diha nga nagtuo na kita, nga nagdawat na kita sa Ginoo, gitagaan natin niya great mga igsoon, gitagaan na niya katungod nga mahimong anak sa Dios. Imo ang kanya mga igsoon nga iyang mga pinili. So may tabo sa last days mga igsoon, ang ato yun nga babantayan, ang ato jud kinahanglan nga bantayan ang atong pagtuo mga igsoon. Kay mao na siya ang kinahanglan nga kubiton sa kaaway kanato aron mahilayo kita sa Dios, milayo ang atong relasyon sa Ginoo, milayo kita sa gugma sa Ginoo, ug unya nilipay ang yawa, malipay si Satanas nga moy moangkon sa atong kinabuhi. Tungod kay naa si kauban nga maglangoy-langoy ngadto sa linaw nga kalayo. Nag-ingon diri sa Revelation chapter 20 verse 15, ang tanang tawo nga walay ngalan diha sa libro sa kinabuhi itambog ngadto sa linaw nga kalayo. So expected mga igsoon, itambog yun sa linaw nga kalayo. Dili ni siya hadis, ang hadis mga igsoon, primero na siya nga kainit. Mas init pa mga igsoon ang kaning linaw nga kalayo kani impierno. Ang giingon diri sa kasulatan. So dili na to mabantayan mga igsoon, dili na to mahibalan kanus mo balik ang Ginoo. Kanus maghari ang Antikristo mga igsoon. Karon nga napatay panahon, upta na to ang atong pagtuo. Isangyaw na to ang maayong balita sa Ginoo. Before siya mobalik na siya nagkalindain mga igsoon, katuyuan. Ngano nga wala pa siya mibalik. Ngano man, iyon din sa Mateo chapter 24 verse 14, ug kining maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios, iwali ngadto sa tibuok kalibutan aron masayod niini ang tanang tawo ug unya moabot ang katapusan. So, before pa moabot ang katapusan, may na pa siya katuyuan. Gusto pa niya nga iwali usa kining maong pulong ngadto sa tanang kanasuran, sa tanang katawhan mga igsoon ning kalibutan na kay di gusto sa Ginoo nga dunay usa ka kalag nga malaglag mga igsoon. Ug pasabot malaglagan diha sa linaw nga kalayo impierno. Ingon po diya sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 9, ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa iyang gisaad sumala sa ginahuna-huna sa uban. Apan siya nagpailob kaninyo kay dili siya buot nga may usa nga malaglag kundi nga ang tanan maghinulsol ng biya sa ilang mga sala. So gusto pa sa Ginoo nga maghinulsol sa ang tanan nga wala pa diha sa Ginoo. Gusto niya nga maghinulsol tatong mga tao nga nagpadayon gyapon sa pagpakasala. So gusto niya nga bisag usa lamang kakalag maigsuon, dili niya gusto nga maadto pa dito sa kalaglagan. So ing anak niya kahigugma ang tao. Kaya nga nung kinahanglan pa man nga mopakanao si Ginoong Hesukristo para magpagluwas sa atong tanan. By grace, naluwas tag maigsoon, pinaagi sa iyang grasya maigsoon. Kinahanglan tuuhan na to kini aron makabot na to ang kaluwasan. Kinahanglan nga ang kaluwasan ma-secure sa atong kinabuhi maigsoon. So unsa nga way kinahanglan mo tuo ta, musalig kaniya. Una yang gitingwa maigsoon, mo na iyang giingon ya sa John 3:16 niya kung kinsa ka tumuto musali kaniya dili kayod malaglag dili makabaton hinon sa kinabuhi walay katapusan.